Kitang tanan, labi na tang nagsimba, gusto gitang malangit. Sakto ko o sayo? Unya, kay gusto man tang malangit, ang ato sang buhaton unta, ato giyong angkonon si Kristo nga maoy atong Ginoo. Andinhi na ang problema. Kay dili tanan nato moangkon nga si Kristo maoy atong Ginoo or maoy atong master or maoy atong hari. Sige, testingan lang nato. Kinsa man ninyo dinhi ang moangkon gyud nga ang Ginoo gyud nagbuot sa akong kinabuhi, Lord. Aw kanang Father, taas ang kamot. So ang Ginoo'y nagbuot sa color sa imong buhok karon. Ang Ginoo mo'y nagbuot anang imong kilay. Ang Ginoo mo'y nagbuot anang imong pagsigig pangasaba anang imong anak. Siging yaw-yaw anang imong bana. Siging bisyo. Ang Ginoo'y nagbuot anang imong gipangbuhat karon, kanang imong gidesisyonan, kanang imong pagkaigihan anang yuta, kanang imong paggamit anang mga karsada aron parkingan sa imong sakyanan. Ang Ginoo'y nagbuot ana. Mao na. Naigo ratang moangkon sa pulong sa ngalan apan dili sa buhat, tawgon taanag nominal believers. Unsa man ang nominal believers? Nituo sa ngalan lamang. Pero kinahanglan gid unta taog witnesses of faith. Mao nang mahimo gid tang mga magsasangyaw sa atong pagtuo pinaagis pagpuyo sa kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo. Mao na din sa atong ebanghelyo ningos Kristo, wa gid tinun-an nga labaw siyang magtutudlo, way ulipon nga labaw siyang agalon. Pero ang kalipay sa tinun-an og sa ulipon, kanang maliwat siya siyang magtutudlo og sa iyang agalon. Kinsa ninyo ang gustong maliwat sa kakabus og sa pag-antos og sa kamatayon ni Kristo? Be honest. Mayo kay na yung mga unong kabuok. Ana, sugod nagkapaong. Unya, kung di ta gustong maliwat sa kakabos, sa pag-antos o sa kamatayon ni Kristo, mura tagwa mo angko niya. Kaya diri man tas pikas nga klase nga kinabuhi. Matod pa ni Kristo, ang dili mo angko nako din hisyuta, di sad nako angkonon didto sa langit. Munang ningon siya, ay gyud mo kahadlok. Kay kani manggong atong paglikay aning pag-antos, kaning kakabos, labi na gining kamatayon, tungod ni sa atong kahadlok. Kana bang mahadlok ta sa atong lawas, o kung sa'y mahitabo sa atong lawas, mahadlok tang masakit, mahadlok tang sawayon, mahadlok tang pasakitan, mahadlok pagitang mamatay ang lawas. Ang attachment na gina nato sa tong lawas. Diri sa unang pagbasa, gisgutan diri ang encounter ni Propeta Isaías sa presensya sa Ginoo. Pagkakita gid niya sa Ginoo kadto mga kirubin nga naglupad-lupad, nga mugahob ang tibuok yuta sa ilang pako. Niya nagsigig ingon, balaan, balaan, balaan ang Ginoo. Nakaingon siya, dili ko angayan nga mabuhi o di ko angayan nga mutan-aw sa Ginoo kay makasasala kay ko. Ang una gid niyang nakita mga igsuon mao ang iyang sala. Ug moangko nagitas Ginoo nga maoy atong Ginoo, ang una gid natong makita ang atong sala. Kay ang Ginoo kahayag man na siya niya, inigdanag niya nato ang makita gid nato ang atong pagkadili angayan. Kita ra ba gusto kitang moingon nga pinangga kay ko ni Lord,
blessed kay ko ni Lord, ana. No? Kusog kay ta ana nya ganahan jud kay ta ana nga mo saksi. Biblia nimo Father no, blessed jud kay ko ni Lord. Wa jud koy gipangayo nga wa niya gihatag. Istoryahe. Oh, congratulations. Og blessed ka ni Lord. Pero tinuod jud kang naka-encounter ka ni Lord. Kay kanang imong gidawat nga mga grasya, kanang kwarta, good health, success, honor, ug unsa pa diha, talents. Gihatag mo nas Ginoo sa tanan, buangon og dili. Wa may pili ang Ginoo. Matud pa sa atong previous nga mga readings, Hosea, yung Ginoo, ako may nag-agak ninyo kanunay, ako may nag-amuman nyo kanunay, gihatagan tamo ang nakaapan lang, daghan ninyo, wa mo ilang nga ako di ay nag-amuman ninyo. Ina na ba? Pero magsigi kitag daig sa tong encounter nga, blessed kay ko ni Lord, ana, ganahan jud kay ko, kay, so makita gid na ko si Lord, abibya nimo Pader no, kanang inig-isa gid nimo sa hostel, muhayag baya Pader, makakita jud ko nga mudanag nako, may padi ay ka, ako wa jud ko kakita, inigana nako, wa jud mudanag, ikaw, nindutan nimo, no? Ka-blessed nimo. Pero wa gid ni share nako, pag-iisa gid nimo Pader sa hostiyas, ako yun na-imagine ang akong sala Pader, ang akong pagkayaw-yawan, ang akong pagkasinahon, ang akong malawayon. Wa jud ko nakakita gyud ko anak Pader pagkaluoy day nako. Nga ni atubang kusnaong sa Ginoo dinhi Santos nga misa, gapuyo-puyo raman di ay ko. Ga same-sex union man day ko, deserve pag yung kong simbahan, naam day ko'y uyab-uyab di ay, nga puro man may babae, puro man may laki, nga ga-serve pag yung kong simbahan, mag-intron-intron pag yung ko anang Birhen Maria, nga naam day ko'y kapuyo-puyo or ka uyab-uyab nga same-sex rami. Magsigi pa yung kong misa dire, pero sige mo day kong hikap sa dito sa laing hikap po mo. Nakita nako ang akong sala. Gasigi day ko din hignubina di ay ni Mount Carmel Pader. Unsa man di ay nga wapa man di ay may magtingog sa akong bayaw or sa akong umagad hangtod karon. Ana ba? Mao na encounter natos Ginoo nga para nako genuine. Kay mo ginay tinuod. Makakita kita nga di ta angayan. Basta maka-encounter tas Ginoo. Nilingay mong tupad. Ing na angayan ka nga motigom og kwarta o mopalit og raffle ticket. Ing na. Doon na kay katungod nga motigom og kwarta o mopalit kag raffle ticket. Sige nga. Doon na ba? Pangutan na mong tupad ba? Ing kapader, uy, nga nung nitabok manas raffle ticket ang imong humili. Kay kana manggong grasya, kana ba ang kwarta. Ang atong ihunahuna igabot sa grasya, tigom. Labi na gyud kwarta, tigom. Unyag pangayoon nas Ginoo. Ihatag nimo dili. Mauna nga diri sa atong unang pagbasa ningon unya nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon kinsa may akong ipadala o kinsa man ang muadto alang kanamo. Ato ning ilisan kinsa man ang mupalit og raffle ticket. Mao nay pulong sa Ginoo. Unya ang naka-encounter sa Ginoo nga si propeta Isaías niingon dayon unya miingon ako ania ako sugua ako. Di ba? Kung kita sa di ay naka-encounter ta Ginoo, ihatag sa nato ang tanan ngadto sa Ginoo. Kaya nga naman, di agani takos ang atong tibuok lawas o kalag ihatag sa Ginoo, iatubang sa Ginoo, samot na gyud nga bisag hutdon pa na nimog hatag ang imong kwarta ngadto sa Ginoo, di pagyapo na igo. Labaw nagyog moingon ka, kinilang ni ang 20 akong ihog kolekta kay
kaning niyang akong 2,000 ipalit ra ba nako og maintenance. Ana, oy moingong Ginoo, mamatay ra ka, may pagbalihon nimo, ibilin ang 20, iplitin na e-bike, unya ang 2,000 mo ihog sa kolekta. Kana, sakto kay na nga desisyon. Di ba? Pila na may halin na ron. Pilay halin. Niabot na og 39,774. Pakpak. Yes. May na kayo na eh. Ang atong halin gahapon, 1,203 ka tickets. Nay 80 ani. Ay, wa ni ma-record din. Napatoy 20 ka kuan ay, wa ma-record din sa atong IT, atong mga nag-compute. Ang ato bang one-stop challenge, murag wa ma-appeal din katong 20 ka one-stop challenge nga atong nadawat. Amot lang ka, no? Pero 80 raman yung na-record. 74 gusto niya. 73 ba't 74? Yeah. Plus 20, 94 na unta to. 80 raman yung gapon. So, kuha na unta ni ron siya. 100 na unta tingali ni. Amot lang. Basta, importante, niabot nag 39,774. Sakto na ba ni? 250,000 ka tickets ang atong gibaligya. So, round off ta na lang 40,000 atong halin. So, napay 210,000 ka tickets nga wapa in town mahalin. Kutob na lang ni karong July 25. So, hangtod sa July 25 sa hapon, mga human sa atong misa, alas 4 man atong misa ana with Archbishop Jose Espalma. Manawat gyapon ta og mopalit og ticket hangtod gina sa mga alas 8 gabi. Kay inig kasugod alas 8 gabi mag-raffle na ta. Close na siya ika alas 7 gabi. So muna siya timanin na ninyo ha. O gusto mo mopalit og daghang tickets ala kutob alas 7 gabi sa Pizza 25. Ana nya inig hug nimo dito, inig tuyok sa tambyulo pag ana. So ikaw pag nabunutan pastilan di malasa sa unang nipalit. Oy dili in taon. Ang unang nipalit gigantihan natos Ginoo og daghang mga grasya. Mo nang ang importante lang nga mopalit ta tungod kay gitawag tas Ginoo. That is our encounter with our God. Diri sa atong tubag sa Salmo niingon ta, ang Ginoo hari gibistihan siya sa kahalangdon. Dili na to bistihan ang atong kaugalingon sa kahalangdon kay mamiligro ta ana. Kani si San Benito or si Saint Benedict, kwartahan pod ni sila nga pamilya. Iyang gibiyaan og nagpuyo siya dito sa disyerto. Hinalad ang iyang kaugalingon, gibistihan sa yano nga bisti. Susama sad ni Saint Francis of Assisi, pero una kay ni siya. Nang 480 ni siya, year 480 na tao, 547 nga year siya namatay. Mga pila naman na 20 plus 47, 67 years old na ni siya more or less. Namatay na. Ako karon 62 na. 5 na lang katuig ang kuwang. Pwede na ko mamatay kung puparihag edad ani niya. Pero ang kabalaan ni San Benedict sa iyang pagpuyo nga para ra Dios Ginoo, nagsuwat pagid siya og rule or kanang reglamento para unsaon pagpuyo og kinabuhi nga hermit or kanang monastic life. Nahimo karong usa sa mga models anang monasticism. Morning tawag sa nisiyag patriarch of Western monasticism. Ano bang mga munghi ba? Monastic life. Kanang pagpuyo bitaw nga mura kag nibiya sa kalibutan nga ikaw na lang usa. Nya di na ka mahigugma sa mga butang sa kalibutan, makwarta man, madungog man, magahom. Sus ninduta anig puy-an sa atong mga
politicians, no? Karon sige silang pamakak tungod anang impeachment. Klaro kayo ang ilang gipresentar nga witness sa ako lang nga pagtanaw, bakakon kayo. Ngano man, sudguwa ang iyang rason, sudguwa. Pag cross-examine sa defense panel ang iyang rason, sudguwa. Imagine, witness siya, sa to pa saksi siya. Unya, NBI agent pag yun siya. Siya nga na. Pero pag ingon, imo bang giimbestigahan aw diha baka sa panghitabo sa wala pag-sulti sa Vice Presidente kining iyang pagbahad nga igurgor ang presidente, asawa niya o ang speaker, ingon din siya, wa ko diha. Di sa to pa, wa siya diha. Yang anong nag-ingon mo siyang witness siya? Nya gipaluapan. Sige, ato lang ang tugutan kay NBI man ka. Imo ba ning giimbestigahan ang mga panghitabo sa wap-an ni gisulti sa Vice Presidente ang maong kay taas man ni kayo ang iyang ang hitabo ani una pa niya nasulti nasuko na kay siya, imo bang giimbestigahan? Akong giimbestigahan. Nya gipakita dayon ang usa ka segment sa before ng hitabo. Ingon din siya, dinhi ba ka ani? Ingon din siya nga, wa ko diha. Imo ba ning giimbestigahan? Wa. Imo ka giimbestigahan nimo. Oh. Kay moingon sa siyang giimbestigahan, pangutan-o na sa siyang detalye dito, wa man siya ikatubag kay ang gi-focus ra di ay nila kadto ra gyong ilang i-accuse nga threat sa national security tungod kay nag-threaten siya sa kinabuhi sa atong presidente. Kadto ra gyud sentro, pero ang panghitabo nganong padong diha wa na niya imbestigahe kay ang ila tinud-anay lang gyud ila ra gyud dauton ang dungog sa tao nga gusto nilang daoton ug sa pagkakaron ang ilang gidaot gipapriso si Rodrigo Duterte, kinsa pa, Jinggoy Estrada, Bato de la Rosa, Marcolita, Defensor, Mike Defensor, ngano man kana manggong ingnon kang gikan kas prisuhan. Ang tao moingon, "Uy, kabati, gikan din na priso." Mura magpara nila ba? Hapakala naglapok, ipapriso lang. Nabit na tayo gahom, ipapriso lang. Unya, o man ni kasong klaro. Ay, sus, basta mapriso lang. Ana, ipa-impeach lang. Wa man tayo klarong grounds. Basta lang mahiring na diya. Mabandilyo na nga. Nagkuan na siya. Maunang iyang batasan. Ana, maunang iyang binuhatan. Nangawat na. Sagli lang ko. Basta mabulingan lang yun na. Muna ingos Kristo, kung ang inyong magtutudlo o ang inyong gitawag og pangulo nga mao ako, giganlan kog Beelzebul ang pangulos mga yawa, kamusang nagsunod nako nganlan san mo labaw paani. Okay, tinuod man sa gitang mga yawanon. Si Kristo di man to yawanon, pero kita yawanon man ta. Mao na, kung musunod ta sa lakang ni Kristo nga musuway tag kunuhay patuman sa kamatuoran, sa hustisya, sa kaangayan o kalambuan nga katilingbanon, kay mao man ay buhat ni Kristo, pakauwawan kita sa kalibutan, labi na Diyos mga pipila ka mga gamhanan. Ug mao nay akong tan-aw, kay kung tan-aw na to, si President Duterte sa iyang pagbuhat sa una katong build, war against drugs, war against corruption, natuman man to niyag sa wala gyud ma-perfect, pero do na gyud greater degree compared to other presidents nga niagi sa atong nasod nga iyang na-accomplish ang iyang gisaad. Mo nang gikalagutan gid siya sa pipila. Pero hangtod karon ang tao nga Pilipinhon kung atong tan-awon ang survey, tuwa gihapon ang ilang pagmahal o pag-amuma, kaning dawat
sa gipriso nga tiguang na kaayong presidente nato sa una. Ngano man tungod kay bati sa mga tao nga dunay impact. Bisag giunsag daot karon si BP Sara, dili ko mo pabor niya nga ingon ko nga siya nagi atong paboran, pero bisag giunsag daot gipakauwawan sukad pagyud paglingkod pagka DepEd secretary hangtod karon gi-impeach na siging pakauwaw hangtod karon siya lang gyapon maoy positive og trust rating sa tibuok natong nasod sa mga nagsilbis gobyerno. Ang ato hinoong presidente nga siging pagharbo, blanab, siging angkon anang mga kunuhay accomplishment, baha na basag maayo karon kay nag-uwa na. Kada baha karon, kada lunop-lunop ang ma-imagine sa mga tao, ang galutaw nga diha sa iniglunop. Kay bawo na tag kinsay gi-imagine sa mga tao. Negative 20 na kapit sa una, negative 15 pa ito kung naibawan karon na ako na kuanan sa vlog, negative 27 na kuno ang trust rating. Hapit na sila magkaparihas og rating ni BP Sara, kay kang BP Sara positive 30 kapin man ang iya, negative 27 naman, so ambas na sila. O ay siguro basig malabuan pa na niya, basig moabot pa siya negative 50. Nganong naingon ana man tungod kay naningkamot ang atong presidente o ang iyang mga kauban karon down to the barangay level nga magpabilin sila sa gahom, giangko nila ang gahom, giangko nila ang kwartas Pilipinas, giangko nila ang katawhan sa Pilipinas nga ilang kontrolon. Dili na mo'y kinaiyas Ginoo og sa public servant. Bisag kaming mga pari, musuway mi ana, mga obispo, musuway ana nga kontrolon ang parokya, kontrolon ang mga tao sa parokya o sa diocese, mabati gyud kang paria ka, luod kay kagnaong para sa mga parokyano. Labi nag-imo din nang ipang-dissolve ang mga organizations kay wa mo uyon nimo, imo din nang i-dissolve ang mga chapels kay dili mo uyon sa imong palisiya, muluod gyud ang naong nimo. Kumusta ang akong naong diha ninyo? Di ba agin mo tubag? Sultihi lang ko ninyo unsay nakapaluod sa kong naong ninyo, kanibang sigig baligya sa raffle ticket o kinibang mga igsuon iampo nato ning ato mga leaders, luoy kay sila, siging pamakak, siging pangawat kaning niya sa atong gobyerno, luoy na kay sila na ang mga ni Roy Vlog na ning viral sana, kita tingin mo ana na ay nag-wild dito sa ilang meeting sa Malacanang. Malacanang matigid ito nga setting. Nag-wild. Di lang ako isulti, pero naman na social media, gisulti man na, usa sa mga dagko kuno na nga donors sa kumpanya ni Bongbong Marcos. O karon gihimo siyang usa sa mga dagkong tao nga maghimog desisyon diha sa atong panggobyerno. Nag-wild. Purting isuga. Kay nga naman, nag-wild na ron sila. Kay ang ilang impeachment, ang unang witness, tingali, wagi klaro. Ang ilasang mga congressmen, nga mao kuno'y prosecutor panel, wagi yun mo prosecute, nagsaliglas mga private prosecutor. Professor man to dinis ato kuno sa UP, ingon man na siya, kanang katong una nga, attorney nga prosecutor, baga kanunay igo ra gyud mo introduce ang atong mga congressmen ana hasta ganing atong Senate President dili wa gani ka-act as kanang gitawag nato og presiding judge nga maunta na kunoy essence of our constitutional mandate nga kinsay mo presiding judge in case of impeachment sa ubos o ranggos presidente. Mao kuno na ang ingong mga lawyers. Pero karon galingkod-lingkod lang siya dito. Unsa ka na siya? Tigpahid ba ka na siya sa singot ni Kuan? Presiding judge karon.
Nganong naingon ana man na? Because ga-assume lang sila nga may kuno sila ana, legislator kuno sila, pero dili sila expert sa balaod. Kay ngano man daghan tagi pang-elect sa Congress o sa Senate karon nga gibase na lang sa popularity, dili na sa ilang capability o sa ilang capacity. Di man sila mga lawyers. Popularity raman. Mao na, inighatag nila sa one of the mandato isip function sa usa ka senador, mga pa sila, isip usa ka congressman, igo na lang silang mo, publish para panindot sa ilangan o sa ilang naong, sulob-suloban na mga mahalon kayong sinina, mga barong, suloban na. Pero dili sila ka-function, kaya di sila kamao. Magsalig sila sa mga lawyers. May pagmamiya na sila diha. Ilisi na lang mga tinuod nga lawyers. Di ba? Way kapuslanan. Nya, dagko kaya na sila bayad. Milyon-milyon ang atong gasto anak nila karon para lang maglingkod-lingkod diha. Way gibuhat. Nya, ang title ray imo. Mao na ingos Kristo, kung mosunod mo nako, ayaw mong apa sa title, sangan, sunda ko ninyo sa akong gibuhat. Si San Benito, nisunod. Si Santiago Apostol, nisunod. San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, misunod. Lingi ay mong tupad. Ing na, musunod ka? Ana? Wag yun, mulingi. Sige na, manindog na ta.